Saon jud. Nani daghang manuot po diri jo? Nani po daghang tigso diri? Daghan. Buan he? Gamay ra pa ito eh. Wala man gud na ilhan nga lugar. Ano man kay taga dili. Taga mas pagdagani. Dili sir, layo pa kayo ang sir. Dili na yung motor. Hinay lang sir ton. Paiter gudaning abot sa dere. Nginig saka jo ani ra pud agi. Ani ra pud agi. Okay na inigsakan on kay di na ko ako madlok kog dulpupon dito. Zaranton. Awit na sa. Basta ging sakay sa April ba? Ayaw agi sa kanal, Sir Ton. Uy. O naugi sa lang. Kilawom na humok ba yan hanggang sa ubos? Naugi lang sa Sir Ton. Kay maglisod ka na kay bas ka nang humok na. Naugan maglisod ko kuan. Mausad. Basin maghumok na. Hinay lang. Ay ana okay ra. Ay go man di siya malubong. Kuya, kuan kay dako kuya. Ay guys lang yapon. It's a trail. Wala pa sila kanaog. Hala, Jo, mau na hanging bridge, Jo. Nara mga kauban namo guys, mo na akong wife, naka-blue. Oh, mo din na wife mo. Ato si chain nga motor nga na slide. Pao lagi kay kuya magudlin. Kana ang gabit-bit sa cellphone kana ang gauna babae si Joanna. Then si iyang magwang April. Am kanang kwawin ba kanang mukatay gani nga puwa nga buka. Queen. So, challenge.
most challenging part dere guys kay nung panaog na mo dere gikan dito sa highway kay ano ni ano na dere kanang ang karsada is rough road. Let's go. Unsa imong maistorya karong hapuna? Nga unsa naman na imong naong haggard na magika? Oh, na. Say hi. Hi Baktas. Guys, kailangan mo 100. Challenge accepted. Right. Kani mao na jud ni. Sige lin sunod lin. Face your fear. Ikaw ka. Ato ka. Ha? Ato ka. Ay, di ba di ko pa-video, be? Ang ganda naman sa cellphone. Line to nila. Cellphone na. Picture na. Ari ko tama. Ato dito ta. Kaslakan na, Sir Ton.